Tugnaw pa kaayo ang panahon, clear kaayo ang langit, pero perting tugnawa. 4 degree din sa Italy. Perting tugnawa. Naghulat ko ubas kay moadto ko sa simbahan. Karon kay Sabado man, Sabat day magsimba. Dili mi maghulat dili mo hunong ang bus ani og dili pud mo kuan, di ka kanaog ug walay mga ingon ani inani sa Italia, dili mo mawala pag naay kuan ingon ana kanang nay kuan ba nya mo ni diri ang mga building naman mi diri video sa bukid-bukid namin nagpuyo sa medyo bukid dara hapsay ang paminaw Borara og Pilipinas sana mamiss nimo ang Pilipinas basta naa ka dinhi sa bukid sa Italia. Kay sa sentro sa Italia dito dol sa Vatican perting trapika, perting abuga. Wala may mga kuan noon dito kanang abog sa kanang yuta kay puros man semento. Ang nakakuan dito kay kanang perting kuana, daghang aso sa mga tambutso sa mga sakyanan. Perting trapika jud dito kini hapsay kay paminaw ning naami sa mga bukid-bukid. Ani pero dili jud kay ni siya, murag tumoy ni siya sa Roma ba sa Vatican. Unya kuan dili jud siya as in nga bukid jud siya. Ani. Magsakay lang og bus ana ra. Kada adlaw adtog kuan trabaho. Ingon ani. Unya ang imong makita sa kalsada dinhi sa Italia puro mga semento. Ani, park lang ang kanang naayuta ana. Kana lang og maayong buntag sa tanan.